nung magpupudlong, hania kami karon. Pinuksan ng kasing-kasing sa imong pulong. Dindinintigong imo kaming gitahan, karon lamang mabuhi sa imong mga tag. Karon lamang mabuhi sa imong mga Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong saulog karon ang pista ni San Pio X, Santo Papa. Usa ni siya sa mga inila kaayo nga mga santo. Niya natawo ni siya mga 1835, namatay siya mga 1914, mga 79 years old. Unya nakahimo ni siya reforma sa simbahan, labi na gyud sa pagsumpo sa modernism, kanang philosophy nga i-reject ang traditional unya sundon ang kabag-uhan. Ang iyang tema sa iyang pagkasanto papa or motto, to renew all things in Christ. Naagya po'y renewal, pero dili gyud biyaan ang basic nga connection ngadto sa Ginoo. Siya sad ang nakahimog reforma sa atong liturgical laws og naghimo siyag sugod, nag-codify siya sa atong canon law nga nahimong promulgated pagka 1917. Inila ni siya sa iyang pagka mapaubsanon, sa iyang pagkabalaan o pagpraktis sa kinabuhi sa kakabus. Busa, uban kaniya, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo, mipuno ikaw kang San Pio Papa sa langit nung kinaadman ug kaisog nga apostolikanhon. Itugot nga kami sinunod ang iyang mga pagtulunan ug panigingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya gigamhan si Hefte sa Espiritu sa Ginoo. Misuroy siya sa Galaad ug sa Manases ug mibalik sa Mispa sa Galaad.
Gikan didto mipadayon siya sa amon. Si Jefte misaad sa Ginoo, kun padag-on mo ako sa mga amonihanon, ihalad ko ingon nga sakripisyo, pinaagi sa pagsunog ang unang tao nga mugula sa akong balay, aron pagsugat kanako inig-uli ko gikan sa gubat. Busa mitabok si Jefte sa suba, aron pagpakigubat sa mga amonihanon, o gipadaog siya sa Ginoo. Misulong siya kanila gikan sa Aroer, ngadto sa dapit libot sa Menet, kawaan kasudad ang tanan, hangtod sa sapa sa Kiramen, may bangis nga pagpinatyanay o gibuntog sa mga Israelita ang mga amonihanon. Sa pag-uli ni Jefte sa Mispa, gisugat siya sa iyang anak nga babae nga nagsayaw ug nagtugtog sa tambor. Bugtong siyang anak ni Jefte. Sa pagkakita ni Jefte kaniya, gigisi ni Jefte ang iyang sapot tungod sa kasubo ug miingon, "O anak ko, gipasubo mo ako, gisamaran mo ang akong kasing-kasing, nakapanumpa ako sa Ginoo ug dili ko gayud kini mabakwi." Ang anak miingon kaniya, "Kung nakasaad ka sa Ginoo, buhata ang giingon mo." Ang Ginoo mitugot nga makapanimalos ka sa imong mga kaaway, ang mga amonihanon. Apan mihangyo siya sa iyang amahan, nga hatagan siyag duha ka bulan aron makasuroy siya og magsubo didto sa kabukiran uban sa iyang mga higala, kay mamatay man siya nga ulay. Gitugutan ni Jefte ang iyang anak ug gipalakaw sulod sa duha ka bulan. Siya ug ang iyang mga higala nangadto sa kabukiran ug nagsubo, kay mamatay man siya nga ulay. Human sa duha ka bulan, mipauli siya sa ila. Gibuhat ni Jefte ang gisaad niya sa Ginoo ug namatay nga ulay ang iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Diyos, wala salaan ngadto sa baka. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad, wala ka mo buo. Apan mga dalunggan nga inablihan, aron pagsugos sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya mingon ako,
ani ami anhi ako. Ania ako Ginoo, ni anhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Ani ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundo sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil o Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya glaing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira, giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangarina kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari
o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong dinapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan o dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Og ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo og dautan, og napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya, misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal? Apan wala motingog ang tao. Unya, miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot og tiil og ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsay buhaton ninyo kung dipiktoso ang usa ka butang, gamiton o ilabay? Tubag. Nya imong ayohon mo samot noon ka dipiktoso, unsa man ilabay o gamiton? Ilabay. Unsay buhaton nimo sa tawo nga dipiktoso? Ilabay o higugmaon? Mao na naron. Mga igsoon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Lahi ang butang, lahi sad ang tao. Ang butang, kung maguba, sa mas microphone, maguba, atong ilisan or atong ilabay. Pero ang tao, kung maguba na gani, ato gyung luwason. Mao na ang Ginoo, maningkamot gyud siyag luwas. Pero ang nakadiferensya lang, kung mo insister gyud ang usa ka tawo nga dili gyud mo dawat sa gitanyag nga kaluwasan sa Ginoo, moabot yung panahon nga iya gitang ilabog sa gawas sa iyang gingharian. Mao na dinhi sa atong Ebanghelyo, galuos man lag pamalibad ang iyang mga dinapit kadtong iya untang luwason, sige magbalibad, siging balibad, wa gid sila katilaw sa kumbira. Nya do na sa nisod sa kumbira, wa sad motuman sa gitawag natog patakaran, unsay isulob, gilabay gihapon ngadto sa gawas. Diha na ra ba unta to siya sa sulod, pero wa gyapon motuman. So ang importante di ay sa Ginoo, mga igsoon, kanang motuman ta sa iyang kabubuton. Mo na nga atong salmo nag-ingon, mianhi ako Ginoo aron pagtuman sa imong kabubuton. Gilingi ay imong tupad. Ang di mo lingi ilabog sa gawas. Ingna wa jud ka magsupak-supak sa Ginoo. Ingna ko no, ingna wa jud ka kasupak-supak. Buhok pa lang ninyo daan, anay mga masinupakon. Tanaw pa lang nako sa inyo mga buhok ba?
nanay mga masinupakon. Labi nag-ios-os na to nga riskilay. Asos, nanay mga masinupakon, nga ris mga colors naong. Kana, sa makita pa lang na, ang wa na to makita na idaghang pagsupak-supak sa wa na to makita. Labi na gyud sa atong binuhatan nya dinhis kalibutan, unsa man gyud magtudlo na to pagsupak sa Ginoo, kinig yung kwarta. Mao na karon ang atong mga politicians na biktima sa kwarta na, gasige silang hearing billions ang mga ghost projects. Sa kuan pa lang na, sa kadto pa lang ng flood control ang gihearing karon sa Blue Ribbon Committee. Flood control pa lang. Usa pa lang na kagastuhanan na flood control. Wap ay labot ana ang kadtong ilang mga akap, mga AX, mga tupad. Wap ay labot ana. Wap ay labot diha ang laing mga proyekto ngadto sa DepEd, ngadto sa DPWH ug daghan pang mga gastuhanan gipanggastuhag kwarta nga niabot nag trilyon. Aw gani ang atong flood control kuno matud pa sa Blue Ribbon Committee, ang total gyud nga na-spend sa kaning flood control from 2022 to 2025 niabot na di ay mga almost 1.3 trillion. Unya kung i-divide siya every day, mag-average og 1 billion every day. Flood control lang na tibok Pilipinas, 1 billion every day. Unya ang baha all over the Philippines. Nangamatay na gani dihas Mandawi. Nganuman, tungod aning atong pagkamasinupakon sa Ginoo. Abi ninyo kanang kulor-kulor anang buhok, kanang kiskis-kiskis anang kilay, gamay ra na nga butang, kanang palaygit-laygit, inom-inom anang pills, taod-taod anang kondom, mga ayude, kanang mga withdrawal sa mga magtiayon. Abi ninyo gamay ra ng butanga, dili oy ekspresyon na sa atong pagsupak-supak sa kabubuton sa Ginoo, kanang homosexuality, kanang pulos babae magpuyo, pulos laki mag-sex. Abi ninyo gamay ra ng butanga, pagsupak-supak na nas kabubuton sa Ginoo, and that means kung makasupak ta niya ng aspituha sa atong sexuality, dili sad nato lisod supakon ang kabubuton sa Ginoo about ecology and other things. Maunang nangaguba ng atong ozone layer, nangaguba ng atong mga water tables, labi na dinis Pilipinas, nangaguba ng atong dagat, ang atong bungtod, hastang atong relasyon. Gubat left and right. Labi na gining gaong o nga gubat karon kuno Taiwan ug China nga moapil ang mga dagkong nasod sama sa Amerika, sama sa Russia. Inigabot na anang panahon na ang Pilipinas murag gitag-od nga naligsas pison. Maapil man sad ta. Tungod nis mga pagsupak-supak natos Ginoo, muna importante kayo ang pag-ingon, Ginoo, ania ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing namupalit na kagslat. Pangutan Ing na di ka mouli ron, palit yung kagslat. Kaya ang kabubuton sa Ginoo unsa man, ihatag ang tanan. Ihatag ang tanan. Kay kanang kwarta lagi, mauna ro'y nagtudlo na to pagsupak-supak. Ug wa kay kwarta, di ka kapakolor sa imong buhok, di na ka makapangiskis imong kilay. Dili na ka maka-abortion, dili na ka maka-homosexuality, basta wa kay kwarta. Magpuyo kag tinarong, di ka makapangabit, di ka maka-premarital sex. Aw nay uban hinoon. Pero wa kay kwarta, malimit yun nimo ang imong mga sala. Kay matod palagi, ang gugmas kwarta mo ginay tuburan sa tanang yawa or the root of all evils. Muna diri ang usa ka hari nga ginganlag hipti sa unang pagbasa ni Saad siya sa Ginoo, Ginoo, maningkamot ko pagluwas sa imong piniling katawhan ng Israel, makigubat mi aning among ligon kaayong mga kaaway.
Kung mudaog gani mi ani, kay murag imposible man yung mudaog mi. Kung mudaog mi Lord sa imong panabang, ang unang tao nga mosugat nako inig uli, akong ihawon ug akong ihalad nimo. Pastilan karon pag uli niya porting dauga nila 20 guto ka nasod ang ilang gipildi. Pag uli ro niya ang iya mangyong bugtong anak nga dalaga ang nisugat, nagsayaw-sayaw pa, nagkanta. Ang saman, gituman niya iyang saan nga iyang ihawon ang iyang anak. Naminaw mo sa unang pagbasa? Uy. Gituman wa. Kusga. Mao na unsa may itong buhaton, mubalik gid ta sa Ginoo. Bahalag sakit, bahalag mga matay, musunod gid ta sa Ginoo. Mao na pag ang dalagang anak ni Hipti niingon sad siya pa, ayaw lag kaguol. Kay nisaad man kas Ginoo nya ako may murag bayad sa iyang paghatag nimo kadaugan, mudawat rasad ko ana bisag sakit kaayo. Tagailang ko duha ka buwan nga magsubo, mag-morning sa akong kinabuhi nga dalaga. Nya nibalik siya, wa siya musibat. Nibalik og nagpaihaw. Lingay mong tupad. Ing na magpaihaw ka. Na og ikaw ba sugot kag ihawon? Kamo gani nakasagaran mga tiwasono na kaignaw. Di magi mo sugot ihawon. Sabot na ginang dalaga. Dako pa kay kaugmaon. Pero si Jesus ulitaw 33 anyos nagpaihaw. Si Maria wa sad mo pugong. Si San Pedro Calungsod 17 anyos nagpaihaw. Si San Lorenzo Ruiz 42 anyos nagpaihaw. Si Santiago Apostol mga 40 anyos nagpaputol sa liog, nagpaihaw. Ug daghan pa. San Roque mga 32 anyos nagpaihaw. St. Teresa of the Child Jesus 24 anyos gidawat ang kamatayon. Santa Maria Goretti 12 anyos, St. Agnes 12 anyos, 13 anyos, Santa Filomena nagpaihaw. Ana. Ayaw na lang mo pagpaihaw. Ipalit na lagslat ang tanan ninyong kwarta. Unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Wa na mo'y kwarta. Nya unsa may mahitabo igsunod ug wa na mo'y kwarta, mawa sad ang inyong sala. Kanang pagkamapahitason, kanang pagkapagarbuhon. Kining atong mga politicians karon nga mga garaon kay tanan, mausa na sila ang mga number 1 nga mga kurakot sa atong katilingban. Daghan kay na silang kwarta. Naasa sa simbahan, mga pari, mga obispo, daghan sa kay kwarta, mga garaon sa kay na sila. Mailhan nimo ang kani mga taong way kwarta o wa mahigugmas kwarta kay mga mapaubsanon. Si San Pio X, Santo Papa, ang una gid niyang highlighted nga kinabuhi kakabus. Nya nahimo siyang mapaubsanon, nahimo siyang maluluyon og labaw sa tanan, balaan ang iyang kinabuhi. Ngano man, wa may kwarta. Dinhi sa ato nagsigitag baligyag slots, millions ang atong gitarget. Apan maningkamot ko nga wa gyud mosuod ana sa akong bulsa kung dili idapat na nato sa ato mga proyekto. Ang nag-una ro natong project mao ang gahimo tag budiga para mabutangan sa ato mga pwedeng i-recycle nga mga butang o mga gamit kay wa tay budiga dinhing tarong. Ikaduha, atong butangan ang atong sud sa simbahan og dako nga mga electric fans kanang Heli fan. Nya nagpakontrata na karon mga suppliers nanay mga duha o tulo ka suppliers ato pa nang pilian, mag-average ang presyo sa atong Heli fan naa sa mga 150,000, 130 to 150,000.
kanang 12 feet man siguro ang diameter, 4 ka buok atong gikinahanglan. Sa inyong paminaw, maka-secured ka tana. Ug ato lang i-maximize 150,000, 4 ka buok, 600,000. Nya nag-slat-slat man taron aning atong PPSC, sa ni Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Unsa may equivalent ana nga slot, nagkinahanglan tag mga 6,000 ka slots. Akong gilauman unta karong Domingo, ighuman sa misa karong Domingo, gikan karon hangtod karong Domingo, igka-Lunes, makadawat na unta tag 6,000 ka slots. Aron inig ka Martes, maka-order na ta. Igka Miyerkules, sugda nagtaod, mahumana inig ka Biyernes or Sabado, igka sunod Domingo, di na mo mamaypay. Or naanalay tulo ka buok mamaypay, kato mga masakiton. Unya, unsa man, okay na ninyo o dili? Kamong mga online parishioners, og mo okay mo ana, sugdi nagpalit og slot karon. Kining atong slots, ako lamon taga-update aron malingaw ta. Ang usa na to ka slot katong nag-una 700,000 ka slots katong grace or God's reward and complete elation para ni pagtiwas og bayad atong kumbintong atong gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang atong halin niabot na og 41,260 ka slots, 658,740 na lang ka slots ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slots challenge na tag 7,000, 141 na ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang ato dinhing Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, 100,000 atong gibaligya nga slots. Ang halin 3,658 na ka slots, naapay 96,342 ka slots ang available. So kung moabot nig mga 9,000 inig ka Lunes or 10,000 ka slots ang halin, awa na, secured ang ato dinhing Hili Fund. Sa inyong paminaw, kaabot ka tag 10,000 inig ka Lunes atong halin. Why siguro. Nya do na ni siya 162 slot challenge tag 16,200. Abi na kog wa gyud mo palit, nanay duha nga ni palit. Pakpaka na to ang namalit na tog slots. Mo na makaingon ko nindot gyud. Nya sa tinud-anay naanay misaad nga siya'y moangkon sa Osaka Hili Fund. Nya karong buntag na nasa ini text nako, Pader, usa sad ako. So duha na lang ka Hili Fund ang kuwang. Sultihi lang niya ko, Pader, og pila gyud presyo. So duha na lang, og napagi mo angkon ani, aog makuha na. Di ba? So duha na lang ka Hili Funds ang kuwang. Basta mo average na siya 130 to 150,000. I-finalize pa nako ni mga suppliers o kinsa gyud the best nako nga kuhaon. Ning propose raman sila. Ana. So duha na ang nisaad. Usa na like, duha na like kuwang. Basin pa aning grupuha karon na sa mingon, Pader, usa sad ako. Pwede na ka mamatay. Nga naman di ay. Pero tumana inyong saad ha. Kinahanglan pariha mo ni Hipti, pariha mo sa anak ni Hipti, nga mo saad ganit, tumanon yun. Basig, gihimo mo ang saad, aron lang pakyason. So kining duha nga ni saad, din agi ni sila kabaliban. Ako na gini silang paninglan. Di nila mo tuman, patay gini sila. So duha na lang ka Hili Funds. Kamong uban diha, kada tuyok anang Hili Fund, kamong mo angkon, kada tuyok ana maghatag og grasya sa inyong kinabuhi.
hangtod pa sa inyong kaliwatan. Kada tuyok, nya iphap kapila mo tuyok ang hilifan. Mausan na ang gidaghanon sa grasya nga inyong madawat. Mao na siya. Kay ang Ginoo na gani mo'y muhatag og grasya, grabe gina 100-fold, infinite. Munang moingon ko, confident kong moingon, kada tuyok sa hilifan nga imong gidonate, mausan na ang grasyang ipabaha sa Ginoo nganha sa inyong kinabuhi o sa imong kaliwat. Sobra pa ana. Di manindog na ta mga hilifan. Mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag kanato sa tanang maayong butang tungod sa iyang dakong gugma apan kakinahanglan sa atong mapaubsanong pagsugot. Busa mapaubsanon kitang moingon, mahigugmaong Amahan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mulambo o magkabig, o daghan ngadto sa kumbira, sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabos managsamang mutubag sa tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa pagbaton og putli og mahinulsulong mga kasing-kasing, makaplagan kitang takos nga mosulod sa kumbira nga giandam sa Dios. Alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga dad-o nato ang Dios nung kaluoy o kaayo ngadto sa mga masakiton o sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo didto sa balay sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa imong pagdawat sa among mga gasa itugot nangamuyo kami nga sa among pagtuman sa mga pahimangno ni San Pio Papa among atimanon kining Diosnon nga mga misteryo sa kinasingkasing nga pagtahod ug amo kining dawaton sa gugma nga maalagaron pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Pio X sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Pio X ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Tangkalan na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and opened our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you lay down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita sa pagsaulog namo sa pangilin ni San Pio Papa. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga mahimo kaming makanunayon diha sa pagtuo tungod sa gahom sa langitnong bangkete o maghiusa kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga gahom nya mulihok ra ni siya kun mahimo sadtang masinugtanon kanunay sa Ginoo hangtod sa kamatayon. So padayon tagpalit og slot ha hangtod sa kamatayon. Ang atong grace tag 100 pesos na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos unya na ay 162 slot challenge nga tag 16,200. Salamat kaayo sa nagsigi og pamalit. Atong pakpakag usab ang namalit nato. Praise the Lord. Nya ang ato rong nag-una nga mga projects karing atong budiga ato pang gihimo nya ang sunod ani kaning atong Hili funds nga ato untang ma-install. So ang duha nanay ni angkon, duha na lang ang bakante og naay gustong mo angkon, i-prepare lang ang inyong 130 or 150,000. Pwede sa installment. Pwede ra mag-installment god mga 3 gives, 4 gives, o na no? Pwede ra kayo na. Kaya ako masang hangyoon dito ng atong palitan nga 4 gives, 5 gives, o na. Ug di mo sugot, ari lang ko spika sa tulo biya na sila kabuk or upat. Ang musugot og kanang installment without interest, atong kuhaon. Ang di musugot, atong ilabog sa gawas. Inana ragod na para man gud ni sa simbahan, di man ni para sa ato.
Nya ang kamong mo donate, congratulations. Sunang kanang kada tuyok sa Hilipan, grasya. Nya ang sunod natong buhaton mao ang kaning pag-ilis anang mga busluton nga atop sa atong kumbento. Labi na gyud dinhi sa atong kusina o katong atong CWL na office o kanang hall ato nang ilisan ang atop nya dayon kadto dayong didto sa taas kay buslot man sa didto gamay sa taas. Nya ang sunod natong projecton maghimo tag bag-ong CR diri nga side kay di apantay CR diri gamay maghimo tag dako-dako diri nga side. Nya human ana ang sunod natong projecton mao ang mortuary kanang hayaanan kay daghan na ra bang tiwasonon dinhi nga sigig simba may nang naay hayaanan. Nya ang sunod sa hayaanan ang atong pagtukod unya sa bag-ong dako gyud nga simbahan ari diri sa Loyo nato tukoron mangayo patag approval ana sa atong bag-ong arsobispo kung iyang itugot ato nang trabahoon ang pilgrim ko na gyud shrine na gyud ni Santiago kani di man ni nato pwede ma-shrine kay gamay man unya ang kanang atubangan kung naman na cultural heritage di na pwedeng hilabtan di na pwede usbon so wala na tayo ma-remodel so magtukod tag bag-o nya kini himuon natong museum o social hall nga for religious activities nya kana diha nga side pastoral area pastoral centers na diha ang mga social halls o nya mga offices sa organizations nya kini nga side pilgrim center and retreat house na dihay social hall unya sa taas mga rooms para sa mga retreatants o mga pilgrims nya ang Loyo simbahan okay man na manindog ta kung okay na mo kining projeka mga 50 years di pa ni mahuman. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagamahan kita karon mga anak sa Dios namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon atong daygon ang Aman ang Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimbahon